akong short nga testimony. Kay gusto lang pud nako nga mapanalanginan mo niini. So wala pa nako masinati ang gahom ni Kristo, ako ang kinabuhi labihang kabati. Kay naglakaw man ako sa sayop nga pagbati. Ang akong kinabuhi puno sa kangit-ngit, nga akong kasing-kasing puno sa malimbungong tawhanong pagpati. Tungod kay wala pa nako na-discovery ang dalan sa kabag-uhan nga may muhatag og kasulbaran unta niini. Sadyang nadanagan pa ako sa ngiob nga dalan nga akong gilaktan. Uban sa akong mga kahigalaan, wala gid koy nakuhaan og maayong pagtulunan. Nga angay unta na akong makatunan sa maayong pamatasan. Kay wala may kayag sa kahitasan nga nidanag sa akong dughan. Nga mauntay motubag sa abuhing kasulbaran. Sa untaman nga nagpalayo man ako sa iyahang kiliran. Maong nagpuyo ako sa kasalanan. Dili pa ko maminaw sa tambag sa ako ang inahan. Kay gahi man kog balatian. Kay naarak ko sa bisyo ug kahilayan. Akong tinarbahuan, mapuntar sa tindahan. At ako yung taong punong-puno ng kayabangan. Manigarilyo, palahubo, bugal-bugalon, kusog mamalikas, ug sikretong mutanaw og mga malaway nga video. Bisan og dili ko gwapo, pero bairo ko. Nabuhat nako na tungod kay akong naong baga. Wala nako ang lamdag sa Espiritu Santo. Usa ka adlaw gihinahinay ko paamgo sa Ginoo. Nakakita kog balatian. Dun ako'y migraine nga sakit nga gipamatian. Magsigig sakit ang akong pikas ulo ug malipong ko. Mukarap ang akong pananaw ug magsuka ko. Awad-an pa kog umoy, hasol kaayo. Muatol nga mo trigger sa panahon sa kong trabaho. Naglibog ko bisag magampo pa ko, walay alibyo. Kay wala pa man ako gisurrender akong mga sala diya sa Ginoo. Sa unan ako'y suod nga higala sa boarding house nga ako rang parente. Ang iya ngalan dili lang nako isulti. Ato rang itago kay sekreto ra ni. At least nakailang Ginoo og kinsa ni. Iya kong gitambagan og gitudluan aron kuno ako mahibalo sa kamatuoran ug makadawat ko sa kaluwasan og hingpit nga kaayuhan. Iya kong gidani sa usa ka Bible study kay gusto lagi kong maayo ug mabag-o maong wala nako balibari. Atol man to og gabi ni atin ko niini. Wala ko makatarong og pamati kay magbugal-bugal ra ko pirmi. Aron mga tawa sila sa panahon sa maong Bible study. Pero wala ra ko gipansin kay balo sila nga ako usa ka inosente. Dihay usa ka higayon nga magsugod na gani gwali, dukaon ko panahon sa Bible study. Usahay mohigda na lang pug ko sa katre kay naaramay bakante. Bisan atubangan mismo sa maong Bible study. Nagsaligra po ko kay ako ramang parinti ang nagwali. Diay sunod higayon nga nablis ko sa mga bersikulo kay akong gibasa ang pulong sa Ginoo. Bisan og naigo ko pero murag nakaamgo ko. Akong gipangayo ang mga teksto og akong gisulat sa notebook ang mga bersikulo. Akong basahon panahon sa akong trabaho, mablis ko. Pero dili diha dayon ko nabag-o kay duna may mga proseso. Gihinay-hinay sa akong trend sa mga pagsulay sa Ginoo aron lig-unon ang akong pagtuo. Dili sayon og dili dali nga mahimong usa ka sundalo. Labi na kung maabot ang mga tentasyon nga idani sa jablo. Makasinati tag katumba, kalukapa, kaluya. Pero ang importante mo bangon ta aron makakatunta. Sa kaadlaw igsuon bulagan ko sa kong uyab. Gibati ko kaguol, kasakit, nabati na ko ang kaluya. Pero ang tanan plano ra sa Ginoo. Kay duna di ay siya gitagana nga para gyud sa akoa. Ug mao ni ang akong asawa nga giregalo sa akoa. Nakadugang pud sa akong kahibalo ang mga vlogger sa social media. Nabalik og kadasi nga gitun-an ako ang mga bersikulo sa Biblia. 7 years kong nagtrabaho sa Cebu. Niuli ko sa amoang probinsya. 2 years ko diri sa Negros nga nagstay. Bisan unsa na lang akong buhaton aron ko makakwarta. Nasinati nako nga manghakot og balas og graba samtang ang akong asawa nangita pud og kwarta. Wala ming duha nagpabakuna kay pandemic maning panahon na. Wala na mi adto-adtog simbahan, magampo na lang mi pirmi. Mutan-aw na lang mi live sa social media. Nagampo ko nga makakitag church nga saktong mo disiplina. Kay ang among church sa una, ang mga pangulo ug mga membro managbisyo ra, makapandol sa pagtuo. Maong nilikay na lang ko. Grasya sa Ginoo hangtod nakakita ko ron usa ka Assembly of God nga naara diri sa La Libertad. Nabless ko kay grabing motulisok og sala, motudlo og insakto, dili tag kompromiso, lay lipod-lipod, mobadlong og musaway aron ang mga membro makabaton sa saktong pagtuo. Among pastor itudlo gid ang tanan ang nahisulat sa Biblia. Sa kaadlaw ni bisita siya sa balay. Nakigtuking siya og iyaming gitudluan ming duha sa akong asawa og nagpaampo mi gilihans mi niya ug nakita nako ang dakong milagro sa atong Ginoo ug wala na mo trigger ang sakit sa kong ulo. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan ug karon nagpadayon gyapon ko diha sa Ginoo. God bless kanatong tanan mga kaigsuonan.